Gimugna sa Philippine Information Agency kauban ng kagamhanan sa dakbayan sa Bais ang hilabing unang Barangay Information Officers Network o BION sa Negros Oriental. Mukabat sa 35 ka mga Barangay Development Information Officers o BDIOs sa Bais City ang nitambong sa BION Assembly na gipahigayon sa ilahang Emergency Operations Center. Tumong sa bayon ang pagpadaghan sa gitawag nga grassroots communication frontliners nga makatabang sa pagpaambit og importanteng impormasyon labot sa mga programa ug serbisyo sa kagamhanan ngadto sa katawhan. Kini pagsiguro ng atong vital information niabot yun dito mismo sa kabarangayan. Mismo, bisan dito sa inyong purok. Kato mga government programs, policies, services, dili lang nato nakuha. Gitinguha sab na pinaagi ni ini mapahingusgan ang pagpakgang sa sayop na impormasyon ug balita labot sa mga programa sa kagamhanan ug mapalig-on ang mekanismo sa komunikasyon sa kagamhanan ug katawhan. Gipasidunggan sab sa PIA ang dakbayan sa Bais isip unang lokal nga kagamhanan sa probinsya na nagpili og BDIOs. Gikan sa Bais City, Negros Oriental, kini si Roy Lobotan sa PIA alang sa NBCV NIR.